Sunog, Miulbo sa second floor sa Unit 3 Carbon Market karon lang hapon. Gikan mismo sa Carbon Market live, doon na kita'y update ni Chona Carion. Chona? Yes, Bob, alas 3:16 karong hapon na dawat ang alarma sa kabombiruhan dire sa Carbon 3 Public Market. Ang naapektuhan gyud sa sunog maong second floor sa Unit 3 Public Market din kasagaran dinhi mga bodega sa prutas. Sa pasiunang investigasyon sa Cebu City Farm Marshal Chief Inspector Noel Nelson Ababon nga nagsugod ang sunog human adunay linya sa kuryente nga naputol ug mispark kini nga dali nakakatap ang kayo. Unang nasunog Bob ang buhatan sa Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement, Control nga mikatay kini sa mga bodega. Naapektuhan usab ang market office. Ang kining Unit 3 Bob nga mga kasagarang gipamaligya diri mga prutas. Wa hinon maapektuhi sa sunog ang ground floor sa maong merkado. Gipaubos kini sa third alarm ang maong sunog diin tanang unit sa kabombiruhan mi responde. Gikontrolar ang sunog alas 4:26 karong hapon. Padayon pa karon ang overhauling sa fire scene ug gibada-banang moabot sa 1 milyon ka pesos ang danyo sa sunog. Wa hinoy natala nga na kalas o na injured sa maong sunog. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live update.